kasayahan ang panahiusa sa gugma nilang Florante o Loren. Magapunta sa Ginoo nga ibubo niya ang grasya sa sakramento sa kaminyoon nga mo'y magubad kanila matagadlaw sa kinabuhi ni Sigminyo, magdasig kanila, maghatag kanila kusog aron nga magpadayon sila sa ilahang kaaguhan nga mahimong matinudanon sa pahigugma sa matag usa. Mga igsoon na Roman ng italo sa pagsaulog sa Santos nga Misa mag-inunsong ita sa lumas. Magampo kita, o Amahan, imo mo ang bugos sa kaminyon o sa kabalaan nga misteryo o sa katimaan sa gugma ni Kristo alang sa katawhan. Patalingugi ang among mga pagampo alang kang Florante o Loren uban sa pagtuo kanimong sa usagusa. Nagpasalig sila karong adlaw sa ilang panagigugmaay. Ang ilang mga kinabuhi mahimong kanunay nga mga saksi sa katinuod sa ilang gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Ang bana sa usa ka maayong asawa mao'y usa ka tawo nga palaran. Mapilo ang gitas-on sa iyang kinabuhi tungod kaniya. Ang usa ka maayong asawa mao'y kalipay sa iyang bana ug magpuyo siya sa iyang kinabuhi diha sa kalinaw. Ang usa ka maayong asawa mao'y usa ka bililhong panalangin nga gihatag ngadto sa mahadlokon sa Ginoo. Maadunahan kining tawhana o makabos, malipayon siya ug sa kanunay makita nga masadya. Ang katahom sa usa ka maayong asawa diha sa iyang maayong paghikay sa balay sama sa adlaw nga nagasidlak sa udtong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Puno sa Ginoo ang kalibutan, sa gugma niya walay paglubad. Bulahan ang nasud kan sang Diyos mauang Ginoo. Bulahan ang katawhan nga gipili niya nga iya. Magbantay ang Ginoo sa nagpasidungog kaniya. Niadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Ang atong paglaom manaa sa Ginoo, siyang atong tigpanalipod ug katabang. Malipayon kita tungod kaniya, malisang kita sa iyang balaang ngalan. Magubanunta ka namo, Ginoo ang imong gugma, nga walay paglubad, kay ikaw man
Pagtutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korento. Mahimo nga makasulti ako sa nakalain-laing pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuwa ko nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniakan ako, o ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapilubon og maluluyon. Ang gugma dili masinahon, og dili tigpasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog o sukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili bastos o malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinauhon, malaumon ug malahutay gayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaag kaninyo, Mana usab kanimo. pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan.